Kung pasadaan lang ko din nato, no? Nabuhat man ganin nila nako nga public official ko. How much more ka sa katong mga ordinaryo? Desidido nga mopasaka og kaso si Konsehal Noel Flores Kimki sa Barangay Ibabaw Istansya, Dakbayan sa Mandaue, batok sa tulo ka mga individual human siya gingong gitabangan og kulata gawas sa ilang compound ni adtong Martes sa kadlawon, Hunyo 3, 2025. Ang gireklamo nga nangulata mao sila si Ian Luigi Cortez nga nasayrang trabahante sa Mandaue City Treasurer's Office ug anak sa kapitan sa Barangay Sentro nga si Ian Cortez. Gipasangin lansab si Konsehal EJ Cortez sa Barangay Paknaan ug si Julius Bantamsun, usa ka trabahante sa City Hall. Giingon nga duha sa mga suspitsado mga paryente ni kanhi Mandaue City Mayor Jonas Cortez. Miatubang ang reklamanteng si Flores sa media nga dunay mga bunog ang naong, matud niini dugay na silang nagkabikil ni Ian Luigi sa social media apan kini ang unang higayon nga pisikal siyang gipasakitan. Gawas na po, kita ko niya sa lamisa, siya o si EJ Cortez, silang duha. Gawas na ko sa gate, nidool siya nako. Pagdool niya ako, niya na siya, hambugiroag, yun ni mo ko. Abi na ko, mag-istorya rata. Pag human ako ingon na mag-istorya rata, kalit nga na, nagdagan nga rin sa kong luyo, gihampas ko og helmet. Mutumba na ko, din ako makahibaw kung pila na to sila kabuk, basa ay no, dili raday sila duha, daghan day sila kaayo niya. Nagkanayon si Kimki nga base sa CCTV footage nga ilang nakuha, posible nga mas daghan pa ang nitabang o kalata kaniya. Gisuwayan sab sa MyTV Cebu News Team nga kuhaon ang habig nila Ian Luigi ug EJ Cortez apan wala pa kini motubag sa among mga mensahe. Mibutyag si Kimki nga giplanuhan yun ang pagpangulata kaniya ug nga dakog kalambigitan niini ang politika. Number one, it's political man yun. Kay tungod na bilong ko sa One Mandaue Party niya, sila nasa Pikas. Niya ko sa dako kog utang kabubuton sa mga uwano kay pag college na ko nahimo kong scholar sa programa ni Mayor Ted. Munang through the years affiliated gid ko sa mga uwano unsay ilang mga kaayuhan nga kuan akong isabwag sa mga tao, ilang mga kaayuhan nga kuan niya. Siguro sa akong paglaban nila daghan kog mga napos. Padayon pang giimbestigar sa kapulisan ang maong kaso o apil sa ilang gamitong ebidensya mao ang motorsiklo ug cellphone nga nahibilin sa mga suspitsado sa maong lugar human sa giingong pagpangulata. Kinis Ilay sa May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.